Hi. People are asking, and I know what you are thinking. Unsa ni siya nga channel? Disney Channel? Beauty Channel? Unsa pagtuon sa ko Michelle di? Ha? Unsa ko mamsi? Ha? Ha? What's up guys? Kung anawa guys, kaya wag mo kalingaw niya. Ako naman usad rin sa balay, so mag-joke-joke na lang ta. Sugdan na to, ani. So, atong niaging adlaw, nakita mi sa akong amiga. Nagstuyaan na mi. Iyang gi-share, iyang gibati siyang uyab. Nga ikapila siya, gibiyaan, gipasakitan, gibinuangan. So, akong maingon lagi siya, from the heart. Just let the man go. Just let the man go. Sa tanang kauban nga na akong nakulig sa akong kinabuhi, may pa ang saging. Na ay feelings. Kanang mga kita kag chewing lagi. Damn, that's one Colgate. Hala ka na pati. Hey there, little bird. Lupa. Nawa lagi, ingnan pabitaw tika. Kapila nang guti kag ingnan na si mong uyab god, nawa ka. Nibiya na pod. Bleh. Bigat. Ang ako ra yung ginaingon sa akong amigo ba sa ginapugos ko niyang tugan sa mga butang nga di ko ganahan tugan. More din akong ingon siya. I'm not gonna tell her. Ato niya aging adlaw ba kay nagsuya na yung sa akong uyab. Kaya ganahan man siya musod sa kwarto, so nangay siya kiss. Ay siya kiss be. So niya anak pugo. Niya lahi mo rin pangayon niya, kaniman day. So mo to, napalawar ako pero nagyapoy kiss. Ato niya aging adlaw, nagkita mi sa akong amigo niya. Nagsuya na mi kung sa nga free sa iro ang among ganahan. Niya sa pag-change sa mga conversation, dugay-dugay siya niingon sa nga breed nga ganahan. So nakaingon lang ako, sa mga breed mong ganahan si mong iro? Wheat bread o garlic bread? Kung mayabaan ba o kape ang t-shirt? T-shirt pa ba'y tawag? Kape pa ba? Anyway, pagdali mo diado. Ketchup po diado? Ketchup ba? Ketchup! Roses are red, violets are blue. Kabalo na po kung anong si pangita si Mua, si Winnie the Pooh. Itungod kilamig ka. Gosh, I just wanna kiss you right now. I love you, honey. Kabantay ko ba sa Instagram akong crush si Rag Side View. Kano sana po ka ano mo ingon siya sa ko ang I love you. Okay, nanaong kanon. Asa naman ako sudan? Kung manghilamos ang isda, unsa iyang gamiton? Fish towel. Unsay tawag sa maestro nga kusog mosulod sa eskwelahan bisag bagyo? Waterproof. Kabalo mo, okay lang ko na motot, good. Kay fart man as kinabuhi. Yes, mauna po ni mga adlaw, the month of June. First day of classes. First day of classes. Naglalis mi sa akong amigo itong niaging adlaw ba? Kung unsa daw ang itlog nga mulupad. Ang akong natubag, kanira gyud. Eagle. Thank you guys paglantaw. Like kung ganan. Thank you guys paglantaw. Like kung ganan sa video. Subscribe kung ganan mo video. Shoutout kung malawa kay si tweet ko niyo itong Abucay Glenn. Nya, napakaidungag. Ang Glenn, kanang ganahan ko i-showcase yung singing voice. Ah, sure uy. Di ba ko ganahan ipakita akong kuan. Yan, maulaw manggug ko. Sige na Glenn. Ah, ikaw gud bahala. Sige na lang eh. You're the voice I hear inside my head. The voice I hear inside my head. The reason that I'm singing. I need to find you. I gotta find you. You're the missing piece I need. Gosh, bago kong mataba niya, naglakaw-lakaw ko dali sa sala. Yan, hapit pa dyan ko maslide. Kabalo mong anong hapit ko maslide. Ka-slippery man kayo. Last na to, promise.